Dali naman maglakaw na ta! Ang barangay Datalbatong sa munisipyo sa Malungon makonsidera isip malambuon niya barangay. Ug usa sa tumailhan niini mao ang pagkaabundan sa kinaiyahan. Sa sentro lang tubo sa maong dapit atong makit-an ang usa ka tinago nga tinuod nga bahandi. Kung asa imong ma-enjoy ang fresco nga bugnaw nga tubig ug kumidi nga lan nga blon. Pinaagi niining panalangin gikan sa kalikasan atong maangkon ang bugos nga kalipay. Atong marintan atong nakasakit sa kinabuhi may tungod sa kaharuhay nga ginahatag niini. Ato ganiyog atong ipasigarbo nga ang Barangay Datalbatong maanindot kaayo.